Maayong hapon guys, sulod na ta sa bagong dalan sa Katipan, padulong Punawan. So mo ni ang bagong dalan guys. Sa maning dalana, gikan sa Provincial Highway, abot po ni siya o 3 ka kilometro naman na dito kulang sa 3 ka kilometro dito na siya agihan kaya wala na ilang. So muna ang mga improvements under sa lungsod sa Mabuhay. So, kita na to karon liko ang ilaha kaning material recovery facility, ang ilahang basurahan sa lungsod sa Mabuhay. So dinhi guys, ang ilahang basurahan mo nilang material recovery facility. So taon liko-likon kayo ning lalaki dito sa so mo na siya pinaka-shortcut karon. Kung muadto ka padulong sa 11 barangay sa Mabuhay, kung mag-shortcut ko ka padulong sa 8 ka barangay sakop sa lungsod sa Talusan, kaniadto sa Fama siya mo liko sa pagkakaroon pinakaduol dili pa yung konbinyente o dili ka malapong ayo nga dalan, mauning dalan sa Katipan, Punawan, Syoton, Kasigpitan. So kaniyang mga shortcut karon kung mato ka sa 11 barangays undergoing na sa concreting sa mga dalan dito. So diri atong giuna karon makita ninyo na naglihok ng mga opisyalis sa tulo ka lungsod sa isla sa Olotanga, Mabuhay, Talusan, Olotanga, alang sa mga improvement sa mga kadalan. So mani usa sa mga improvement. Masaka na ta guys padulong sa area sa Punawan. Sa siya kani adto kani mga dalan na putol-putol ni naay na ni concrete na napoy wala pagkakaroon straight na gyud siya padulong sa provincial road nga sementado dinhi sa mga dalan sa Katipan, Punawan. So mani ang dili nga portion bago ni siya nga dalan bago ni Tahuman. So outside pa ang dalan kung makita ganin na medyo diki-diki siya una na nagsimit na ang dalan padulong sa ilan sa nasimento na under sa kaniadto MRDP o Mindanao Rural Development Program. Sa pagkakaroon ka ng programaha nahimo na siya PRDP, Philippine Rural Development Program. Okay, muna na siya ang dalan nga na semento pa saka sa Punawan, ang ilahang simbahan diri Upper Punawan sa Katoliko. Makita nato ron taon-taon itarong na kibuhatan na siya. So mas conveniente na karon ang mag-travel padulong sa 11 barangays sa Mabuhay gamit ng dalana. So mo ni ang Upper Punawan, so mo na ning ilahang gisipak padulong na sa ilahang kapilya simbahan. So dire mo na ni ang dalan padulong na punta sa
Barangay Sioton. So Punawan, duol na ta. Magtod di gamay dalan din. Medyo kurog-kurog atong video guys kay tawag na siya sa movement sa motor. Kani ang bagong dalan nga nag-connect padulong kini sa Kasingitan di kadiri na katong dalana mao to padulong sa Dungkaan sa Punawan. So dire una ning dalana padulong sa Pagaypayan kani adto daghan kayo ning kanang bato pero karon sementado na ni murag main highway. So dinhi guys tawag bagong dalan. Sa maniad ko atong nasugatan bata nga driver dapat nga pinikanan kabalo nga dili gid na siya pwede no mag-drive pero tanawa bata ipa-drive. So na ay mga hitabo sala ka na sa pinikanan pinikanan. So ang portion ang nasa upper Pagaypayan. Yan na nagutong ng semento. Muli ko na siya din na sa may kaning tangke o pasulod na kita guys dito sa tulay sa may Punawan o Sioton. Dalan kayo ni kaniyang pagkaroon dindot ng dalan na nagani mga ali sa daplin. So padulong ni siya sa tulay. So nagkulawan o crossing o kawilan ay padulong na sa siya. Likuon sa mga likuon nga dalan padulong na ni siya maubos padulong sa tulay sa Punawan Sioton kani adto mga puno kapan karon i-reclaim itambakan ng mga yuta karon hinay-hinay na refrap. So kung siya ang portion kapatingala mo putol ang atong semento kay kanang nga portion muna na ang padulong sa atong punong gibugaan o kaning yuta. So mo lamang ka na dili lamang katong update alang sa Raymond Baguno YouTube channel. Ako si Raymond Baguno. Mayong hapon, dagang salamat.